Malinaw Dam sa Bohol anaagi hapon sa critical level bisan ungting uwan na. Samtang mga mag-uuma sa mga dapit nga nagsalig sa uwan, wa pa makatanom kay kuwang gihapon ang tubig. Si Nico Sereno sa report. Critical level pagihapon ang pondo nga tubig sa Malinaw Dam sa lungsod sa Pilar, Bohol, bisan kung nagdeklara na ang pag-asa nga nagsugod na ang panahon sa ting-uwan. Gumikan sa kainit sa panahon, mugna sa weak El Nino, miubos ang water level sa labing dako nga dam sa Bohol. Kagahapon, ang tubig sa Malinaw miabot lang og 149 meters, nga unta ang normal level niini moabot og 152 meters. Gani makita pa ang yuta ug ang tulay nga unta masanapan man kini kung dako ang pondo nga tubig. Ang Malinaw Dam ang tinubdan sa supply sa tubig sa daghang mga mag-uuma sa Pilar ug ubang kalungsuran. Sa miaging simana, mipahigayon og cloud seeding ang provincial government apan hinay ra ang ulan ug wala kapaigo aron mapunduhan ang dam. Samtang dunay pipila ka mga mag-uuma nga misugod na og tanom sa ilang mga umahan. Apan mas daghan ang umahan nga wala pa natikad kay sagad niini uga pa. Sama sa nasinati sa 45 anyos nga si Alex Taer sa poblasyon Pilar. Wa may makatanom karon kay wa man ang uwan dili man igo ang makatubig ang basak niya. Kana na ay panagsarap pud ang uwan ba. Maong wala sila'y mahimo kundili maghuwat kanusa mag-uwan. Pero ug mag sige uwan kaniya matamnan naman niya kana na may tubig gamay. Ang uban wa pa. Ang katong naay tubig mauray matamnan pero katong wa makatubig dili matamnan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.